Maayong hapon, ako nga ipaambit usab kanato ang pulong sa Ginoo. Sumala ni Apostol Pablo diri sa Episo kapitulo 5 bersikulo 15. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalam. Ang Dios magadugang sa panalangin sa mga pulong kung gibasa din sa balaang kasulatan, isip mga anak sa Ginoo, isip mga sumusunod sa Ginoo, isip mga magbubuhat sa Dios, no? Kita gitudloan pinagi sa pulong sa Dios nining dapit sa kapunon nga magmatngon ta sa atong kinabuhi. I hope nga karon nga hapon o karong mga panahon no, nakamatngon na kita sa atong kinabuhi, no, nga diin karong mga panahon niya nagita sa naghinapos nga mga panahon, no. So ingon sa diri nga magmatngon kamo pag-ayo. Kining pagmatngon dali ra man na siya, pero kining giingon nga pagmatngon pag-ayo lahi ni siya, no. Sa ato pa buot sa Dios nga seryosohon nato, no, nga ato ang pakabana sa ato ang panahon karong panahon na kabalo mo daghan ang mga tao baya nga dili seryoso sa ilahang kinabuhi nini nga hinapos nga mga kapanahonan. So isip mga anak sa Ginoo, isip mga sumusunod sa Ginoo, isip mga magbubuhat diya sa Ginoo, kinahanglan nga atong seryosohon. I hope nga karon nga hapon seryoso ka sa imong pangalagad diha sa Ginoo. I hope nga seryoso kita sa ato ang padayon nga buhat sa mga bulaton nga gita sa Dios sa matag usa nato kinabuhi. Kini ako pagpahinumdom lamang o ginatunta nga nini nga mga kapunon, no, ang pulong sa Dios di nato palabyon nga kawang sa atong mga idulongog. Ating butang diri sa atong makasing-kasing tungod kay yung Biblia nagaingon nga ang imong pulong o Dios itipigan ko sa akong kasing-kasing. No, sumala sa Salmo ni David, no, diya sa 119 bersikulo 11. Salamat igsuon sa imong pag-tan-aw ani nga video. Ang Dios magapanalangin kanimo hangtod sa sunod nga mga panahon, no. Kini ato ang programa nga nagahatag kanato og giya, no, sa ato ang pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Salamat, og ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.